welcome. So welcome sa ato ang tawag ining weekly nato nga basic apologetics session. Onya pagkahuman na ato aning tawag ining sugdan ang ato ang program katong niagi is ang ato ang gisgutan is about the origin sa simbahan, ngano niabot ang simbahan, nganong tawag ang nagbarog ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana gikan sa Old Testament until now. So ang ato ang gitawag og tradisyon sa ato ang gitawag og pagtuo dili mamugna or dili mogawas ang atong simbahan Katolika kung wala ta natapti sa kinabuhi pud sa kinabuhi kultura pud sa unang katawhan sa Dios nga mao kadtong gitawag og mga Hudiyo. Muna based sa exegesis, mga pagtuon subay sa gitawag og insaktong pagsabot sa gitawag og Biblia. So ang nahitabo nga kining ato ang relihiyon, ang simbahan Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, o sa kini ka relihiyon nga kanang Judeo-Christian na religion. Kay naatay kustombre nga ato agyod nga Kristiyano, naaputay kustombre pod nga gitawag og Hudiyo. Pero lahi ni siya nga pundok sa mga tawag anang Hudiyo. So ang perfection kay kaniadto ang mga Hudiyo na ningkamot man sila nga mamahimong perfect. Pero karon ang perfection wala didto nila kundi ang perfection naa sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So mao na ang tawag ini mga sacrifices kaniadto na ilang ginahalad sa gitawag og sa templo, ang ni perfect ni anang maong tanan mao ang ato ang Ginoong Jesucristo. So karon ang ato ang next topic, ang proper decorum 2. Ako sa ning ikuan ha. Ang ato ang proper decorum 2 pangitaon na ako. Okay? Dali lang gyud ha. The church history. Okay lang ha. Ya kini nga tawag ining kasaysayan is focus ata sa for the first 300 years. Ang unang tawag ining unang 300 katuig sa kinabuhi sa ato ang simbahan. Kay sagad man gud kini nga ato ang gitun-an karon is pangatbang pud sa pangatbang mas lang sikta. So ato ang tan-awon kay kini man gud nga mga tuig, nawa man akong kamera. Kini man gud nga gitawag og mga tuig, mao ni ang mga tuig nga kuan. Mao ni ang mga tuig nga kana bitong ginasulti sa laing sekta nga nawala kuno ang simbahan Katolika. Mao ni ang mga tuig nga niingon ang mga ang laing sekta nga ang simbahan Katolika mihunong natalikod sa pagtuo, mao nang ilang i-justify ilahang tawag anang tagaan ng rason nganong natukod ang ilahang gitawag og pundok. Mao na ba to kang Manalo, di ba? Ingon sa Manalo nga tawag ining ingon pa niya nga ang iglesyang totoo, yung iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo ay natalikod sa unang siglo. Kaya nga si kapatid na Manalo ay may misyon sa pagbangon ng iglesyang totoong itinatag ng Panginoong Jesucristo. Kaya kanyang ipanarehistro noong July 27, 1914. Oh, di makaraso na siya. Oh, si maupod si Kuan, maupod si Soriano, ang una-una na Soriano, ingon pa niya nga ang tinuod na iglesia natalikod mo nang karon ang amuang titulo, title sa amuang tawag ining pundok is ang mga kaanib sa iglesia ng Dios kay Kristo Jesus haligi at saligan ng katotohanan sa bansang Pilipinas Incorporated. Gibutangan nila og ang mga kaanib ngano man kay giadmitar nila nga dili gyud sila ang first dili gyud sila tawag anang katong iglesia yung gitukod ni Kristo kundi ni membro lang sila sa iglesia yung gitukod ni Kristo. Pero ang problema lang nila kay katong ilang gipamimbruhan nawala mo nang sila karon ang ni boto ingon pa nila. So mo na nga para nato nga mga nagtuon sa tawag anang basic apologetics, mas pinakamaayo nga tun-an una ang mga stages kanang mga basic stages sa tawag anang apologetika, ilabi na ang kasaysayan sa simbahan sulod sa 300 katuig kay dali ra nato sila maribat, dali ra nato matagaan og tawag anang tubag ang ilahang gitawag og mga argumento aron pag-justify sa ilang pundok nga kuno kanang pundok po nila gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So ang ato ang topic is the proper decorum to ang kasaysayan ng simbahan. So punting ni sa unang 300 katuig. Okay. So katong niagi
gitan-aw nato ang katugyong tawag ining ang plano sa Dios sa pagtukod sa Santa Iglesia. So, sa dihang ang tao nalaglag, nisulod ang imperfection. Kaya ang plano sa Dios perfect man. So pagsulod sa imperfection tungod sa sala, so ang tanang gibuhat sa tao imperfect. Walay perfection nga nahitabo. Mao na kay wala may perfection ang tawag anang nahitabo sa kuan, nahitabo sa Old Testament, mo na nga gipakita sa Dios nga ang makabuhat lang sa perfection ang Dios. Nagipakita sa Dios ba nga siya ang tawag ining kuan ba provider sa tanan. So kung ang tao lang ang mag-create og iyang kaugalingong pundok, dili gyud na mohatod dito sa kaluwasan. Gawas kung ang Dios maoy magtukod niini nganuman kay mohatod gyud dito sa katuyuan niya nga mamahimong perfect o mamahimo nga mahiadto sa ngarian sa langit diin iyang gisaad si bisan kinsa nga mosunod niya may kinabuhing walay katapusan. So karon si Kristo nagtukod og simbahan mo nang ang fulfillment sa Isaiah 2:2, Daniel chapter 2 verse 44, ang fulfillment niini mao ang ato ang Ginoong Jesucristo. Kay siya ang bugtong anak sa Dios, ang ikaduhang persona sa Dios, ang perfect person mian niya sa kalibutan aron magtukod og perfect society. Sa unay bataw siyang sa Ma'am Sheng sa RF pata, hinumdum mo Sir Bilano, ana pa siya nga si Kristo wala nagtukod og perfect church. Gibasa na tong dugma ano nang siya opinion lang tong ako pero kabalo man ko nga mukuan mo. Na-mention na niya J. Di ba ho? What daw nagtukod og katawag anang perfect. Church ani kwan sa iya ni Tira. O gani So ang nahitabo gibasa ang tawag anang declaration sa Council of Trent o First Vatican Council, gibakoy din siya kay hunahuna niya na ay mupakang niya. Ang problema kung nisulti siya nga walay nakabalo sa doktrina sa pagtuong Katolika, mao na nga daghang mga Katoliko mamahimong liberal ang huna-huna. So, mao to nga si Kristo pag abot sa kalibutan kay siya perfect man, so ang tanan niyang aksyon na agi perfections. Perfect jud kay ang ni-act perfect good. Ang tao, kita nga tao, tawag ining unsa na kanang ordinaryong tao, nga pareha man tang Kristo normal nga tao, pero si Kristo dili to ordinaryong tao kay Dios og tao tong matuod. Matuod tong nga tao 100%, matuod to nga Dios. So kita kwanta tawag anang ordinaryo nga tao pero dili ta sama ni Kristo. Nga naay tawag anang gihuptang lain pang gitawag og kinaiya. So si Kristo nagtukod og iyang simbahan kay iyang gituman ang katuyuan sa iyang amahan nga to create, to establish a divine and a perfect community. So gusto siya magtukod og usa ka perpektong komunidad. Manang niingon sa San Pedro, Tois Petros et superang Petram, edificabo ecclesia meam et fortes infernon, prevalibont adversus iam. Muna atong mabasa St. Matthew chapter 16 verse 18, and I say to thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ano ako ang gi-highlight ang the gates of hell shall not prevail against it. Kay dinhi nato makita ang kinabuhi sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nanuman kay kining gates of hell diri nakabalo ang atuang Ginoong Jesucristo nga kining maong ganghaan sa kamatayon mao ni ang kusakuan pa ba threat sa perfect church nga iyahang tawag anang gi-established sa imperfect world. So karon pag ingon niya nga the gates of hell shall not prevail against it, ang mga manggiitang mga teologo ingon pa nila na kuno sa man ni man ako ni tarong ni kuan. Ingon pa nila nga kanang gates of hell din nga dili makadaog. Number one, refer na sa kamatayon sa mga apostol o sa tawag anang komunidad, unang komunidad kaniadto. Mabito nga ang doktrina, ang dogma sa itong simbahan Katolika, ang simbahan is indefectible. Dili gyud malumpag. Pero kabalo siya nga nagapunting kanang indefectibility. Dili siya mawala tungod kay tawag ining nangamatay ang mga apostol. Nagpabilin gihapon siya ano man kinaamay gitawag og succession. Pero giklaro na sa Ginoong Jesucristo nga ang iyang simbahan dili gyud mawala bisan pag mga matay ang iyang mga apostol. Nganuman kay as long as naa pa ang kalibutan magpabilin ang maong simbahan kay tumong og tinguha niya
1 Timothy chapter 2 verse 4. Tumong og tinguha niya nga ang tanang tao maluwas. Manabot-bot ng ilang giingon nga nawala sa 1st century, 2nd century, 3rd century, nabalik lang sa 18th century, nabalik lang sa 15th century, nabalik lang sa tawag ini nga 1914, 1927. Bot-bot na ano man kung tinuod ng ilahang pagsabot subay sa gisulti sa balaang kasulatan, mahimong bakakon ang ato ang Ginoong Kristo. Nganong mahimong ang bakakon? Ingon ko niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Bisan ang ganghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog niini. Busa, bisan pag mga matay ang iyang gitawag og mga apostol, magpabilin ang maong iglesia, magpabilin ang maong simbahan, nganuman tungod kay mao kini ang mupadayon sa makaluwas ng gibuhat ni Kristo, aron ang tao makaadto sa katuyuan ni Kristo nga mao kadtong gitawag og kaluwasan. So ang mga apostol daghan bisag asa na nga to, Saint James sa tawag ining something in tawag in Spain, Saint James the Great, wala ko masayop, nahimong obispo sa tawag ining Jerusalem. Pagkahuman si San Pedro sa Roma, ang ubang mga apostol ni abot og India. I think Saint Thomas nga maduha-duhaon tong Saint Thomas the Apostle is sa India siya. Dito siya gipatay niya ang pagpatay pagyud sa iyaha kay murag nahulog ba nga sa katapusang ang siyang kinabuhi, murag gibalik to ba ang tawag anang kanang gi-reaffirm niya ba, gusto ipa-reaffirm sa Dios ang iyang pagtuo. Kay nikuha man tog tawag anang espada ang hari sa India. Pagkahuman gi dugsak sa dughan ni Santo Tomas. Ningon Santo Tomas, sige, mabuhi ka kung tawag anang kuan ka, kung imong ilimod si Kristo nga imuhang Dios, mabuhi ka. Pag tawag anang di nimo ilimod, mamatay ka. Iya pagikuha ang espada, giduslak niya sa iyang dughan kay di gyud niya ilimod ang Dios ug iyang Ginoo nga mao si Ginoong Kristo. So, nangamatay ang mga apostol pero wa nagpasabot nga namatay ang simbahan. Muna ka sa panahon ni Emperor Nero, pagdakop niya kang San Pedro, nagtuo si Emperor Nero nga madagpan ko ning ulo, hurot ni tanan ang membro. Nagtuo siya nga tawag ining mapukat ang simbahan tungod kay gipatay niya ang ulo, ang visible head nga mao sa San Pedro. Pero the more na inoon nga gipamatay nila, apil si San Pedro iyang gipatay, the more na hinon nagkadaghan ang maong gitawag og sakop. So kana dako nga timailhan nga ang simbahan ni Ginoong Kristo uban ang iyang gisaad, dili gyud gitawag og mabungkag. Okay, next. In November of 2013. Okay, sunod. Persecution. One of the meanings sa the gate of hell shall not prevail against it. Number 2 is pagpanglutos. Kabalo ang tawag anang mga apostol, kabalo nga to ang Ginoong Kristo kay bisan gani siya niingon na tungod sa kong ngalan lutuson mo. Tungod sa ako ang tawag anang ngalan pamatyon mo. Ayran mo sa gitawag og mga tao tungod sa ako ang ngalan. Apan si bisan kinsa nga dili mo limod at ubangan sa mga hari, dili ko niya ilimod, dili pud nako sa ilimod sa akong amahan nga atua sa gitawag og langit. So kabalo ang ato ang Ginoong Kristo nga after siya musaka sa langit, naagid akong pagpanglutos ni ining maong gitawag og simbahan. Mo nang ato ang usa-usahon unya. Okay. Next is kining apostasy. Daghang mga doktor sa simbahang Katolika kanang mga experts sa ato ang simbahan sa 1st, 2nd ug 3rd century kat ang ato ang mga fathers 4th, 5th century kanang gitawag og church fathers nato. Naghatag og tawag ining pahimugat na kanang gates of hell na nagapunting kana sa mouth of the tawag ining heretics. So ang term nga apostasy from the Greek word apohistanai, ang buti pasabot relinquishing of one's faith, kanang paglimod, pagtalikod sa gitawag og pagtuo. Unya kining pagtalikod sa pagtuo nag-involve ni siya og teaching. Ngano man kay ang simbahan ni Ginoong Kristo gibalot siya og pagtulunan, gibalot siya dogma or tawag anang final teaching or ang depositum fidei, ang deposit of faith, mao'y gibalot ni ining maong
tawag ining simbahana nga iyahang gitukod. So usa sa mga kahulugan anang gates of hell, refer kana sa baba sa mga irihis nga makigbatok ni ining maong simbahana. Mo nang bisan pa nga naa ang tawag ining mga irihis daghang motalikod sa pagtuong Katolika, magpabilin kining maong gitawag og simbahana. Og witness ni ana ang mga konsilyo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, naatay 21 general councils. Majority ana halos tanan is puro dogmatic council. Buti pasabot na ay tawag anang gideclare nga dogma sa pagtuo. Pag moingon og dogma sa pagtuo, mao kana ang final tawag anang teaching sa simbahang Katolika nga dapat tuuhan sa tanang mga Katoliko. Si bisan kinsa nga dili mo dawat, dili mo tuo, or bisan pa nga nagduha-duha ta ni anang maong pagtulun-ana, nakasala ta sa sala nga erehiya og subject ta for excommunication. So, mauna tungod ana mga konsilyo, daghan din na ang mga Katoliko nga mga banggiitan kaayo mga pangalan. For example, Arius, Nestorius, Macedonius, mga banggiitan tog mga obispo ko to, mga pari ko to. So kana nga panahon is nanudlo sila og mga buta nga dili mao. Kay nanudlo man sila og mga buta nga dili mao, so maupod nang gitawag og panahona nga diin ingon ni Kristo bisan pag naay mutudlo og di mao, dili makabungkag sa simbahang Katolika. So mao na nga until now naglawig ang simbahang Katolika bisan pa nga naa si mga kaaway nga naa sa gawas ug naa sa sulod nga nagtudlo og butang nga dili mao. Ang kuya manggod ang karon. Kay sa una ang kalaban sa simbahang Katolika dayag makita sa gawas. Kung naa man gani sa sulod babantayan dayon. Karon di ta kabantay. Ngano man kay majority of the bishops, majority of the priests, majority of the cardinals, ang ilang una-una is liberal. So, para sa ilaha, kung makita nato ang dogma sa pagtuo, pwede makambyo. Dili man na mo ato ang kuan. Dili man na mo ato ang pagtuo. Pag ang dogma, ma-declare na gyud nga dogma, dili na gyud na nimo malubag. Dili na nimo na mabali. Kung moingon ang simbahan na kini puti gyud na, di ka pwede moingon nga ups ato ng kolor ng itom kay mas gwapo tong itom. Dili gyud. Pag ingon sa simbahan puti gyud na. So, ingon ana ang pagtulunan sa Iglesia Katolika nga ato ang tawag ining nadawat. So mo nang ang witness ni ana ang mga konsilyo sa ato ang simbahan nga pagpadayag nga tawag ining ang simbahan is iyaha ginang i-reaffirm always ang iyang pagtuo. Kay ang function sa simbahan is to reaffirm or affirm the faith o kining to condemn errors. Mabala to nga amo ang discussion ni Sir Rachel kagahapon mo nang usa sa mga dako nga hinungdan nganong dili gyud tawag anang ma-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart sa mahal nga birhen tungod kay ang ato ang mga pangulo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana instead nga ilahang i-condemn ang sayop sa komunismo, gigakos naman Hinuo nila. So ang iyang function to defend, to preserve the Catholic faith and to condemn errors, hinay-hinay na og tawag anang kalurang. So instead of dawato niya ang iyang i-reaffirm ang faith, pagkahuman i-condemn ang error, kung dili nila ma-condemn ang error, so buot ipasabot, dili po sila maka-reaffirm sa gitawag og faith. Mabigat tong niagi, tong niaging kagabi usa sa amo ang tawag anang gisgutan kung i-condemn nila ang communism, ilitok nila ang Russia sa tawag anang panahon sa consecration, so ang mahitabuan na is ang katuyuan sa simbahan sa pag-consecrate is to convert them. Onya ang ilang kasabutan sa Balamang Declaration sa 1993, wala na historian conversion. Onya sa Decree on Ecumenism, wala na historian conversion, dialogue na lang. Kay kanang imong Dios tinuod mo sad puna, kining akong Dios tinuod pod. So ingon ana ang nahitabo mo nang until now wala pa na consecrate ang Russia sa iyahang tawag anang Immaculada nga gitawag og kasing-kasing. So ang apostasya gikan sa first
second, third, until now, naa sa ato ang gitawag og simbahan. Unya ang pinakapait based sa gisulti sa mahal nga birhen karon nga 21st century or 20th century, karon nga tawag ana nga century, daghang mga Katoliko sa ngalan apan apostasya ang gihimo. Buti pasabot mitalikod sa iyahang gitawag og pagtuo. Okay, so padayon ta, kay mura og ni shift na ko dito sa laing sa laing tawag ining kuan ba, ni shift na ko sa laing hapit ako moambag sa laing paril. Okay, next. Okay, so ako ani nga tawag ining ko anon tong timeline. Asa ba to akong timeline? Dali lang ha. Timeline. Okay. So dinhi na ato ang tawag ining tan-awon ang dagan sa ato ang gitawag og simbahan gikan sa 1st century AD. Okay, dara. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.